Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Tigod ka mainomdom, kay hubog ka man gud kaayo. Gitabangan naman lang gani ko sa taxi driver og pasakay nimo sa iyang taxi. Og pag-abot na nato dinhi sa pension house, nagpatabang ni sabi sa gwardya og alsa nimo dinhi sa kong kwarto. Pagutan pa na nimong gwardya dinhi ay. Pagutan dayon buhi pa man yun na. Ilom di ay. Buhi ka ron. Ug nganong gidaman ko nimo dinhi? Ha? Asa man ti kay hatod? Nga wa man ko mahibaw og asa ang inyo be. Oh. Ay, Pwerte na gini mong hubuga kagabi ino. Wa na gani ka makamatgon nga kihubuan ti ka sa tanan nimong sapot. buot nimo ipasabot ang tanan gyud gihubo nimo. Ay, hubog pa ka? Suma, unsa may mong gisulob karon? May tan or bay. Bida nimo. Nganong gihubuan man sa ko nimo? Uy, nagsuka in town ka dong. Hasta ko imo kong gisukaan. Oh. Mong akong gihubo ang tanan nimong sinina. O kay hasta ko imo man kong gisukaan, naghubog sagpo sa tanan akong sinina, nya nagduog ta. Usa? Oh. Ay! Uy, Nganong idug man sa kanako? Ha? ang ug asa ko nimo pahigdaon. Ang man ug ana sa sawg. Kaayo nimo no? Ikaw hinuon nga lalaki nagpahiluna dinhi sa katre. Unya ako diya sa semento. Oh. Lami abi nimo kumotor ay. Gibuan ko nimo tanan nga sa ato pa. Nakita na ko tanan. Oh. Ug gitrapuhan ako ang tanan. Uy laktaw. Usa. Gilimpyuhan ta gyud ka tanan kay baho ka man kay suka. Dugay gud kong nahuman og trapo nimo. Kay di man sab ko makatog nga may bahong suka ning kwarto. Kalakot pa yan eh. Oh. Kuhaon ako imo mga sinina. Ano makailis ka? Asa ako mga sinina. Tuwa sa banyo akong gilabahan. Usa. Usa naman ganito mo sa sud sa? Petensyo! Lingkod dili bay! Nalipong naman kong tanaw ni mga nasipaso-paso dili. Lingkod dili! Insecure ka sa? Kasukmago na ka. Kay, laliman mo na. Kalayo to sa pagbiya ng naong ni mo atong naong sa lalaki nga gikakuyog ni Day Carla karon bay. Oy, layo ara gid. Kami mo, Bestay. dol-dol mi ato, ha? Saman. Ayaw ko nagpuni akong kalagot bay. Pulpog ni ko sa kapong pagbuwak sa mong naong ron. Ay, oh yeah. Sige ka ron. Ayaw ano, abay gud ta noon sa iyo, high blood gud. Usa naman ganito mo sa sud sa? Oh, ain man tuon si Ma'am Elvie. Nay, to ay. Nagpikisayod. Nagpakisayod sa my front desk. Bahin anang lalaki nga kauban ni Day Carla. Kung unsa nang orasan ni Anhi dinhi sa pension house. Ug nga bisa. Magdili ko makatuo. Siya day ang direct nga nabalitang gikasal nga wa madayon kay nibabag silang kasal nga mauday si Day Carla. Nadugay man siya gawa sa banyo. Nagunsa pa man ka siya sa suot. Naglain tingali ang tiyan tungod sa inhibawaan karon. Bahala na. Barugan ko na lang yun ang una na kong gisulti niya. Nga may nahitabo na mo. Wa na. Wa pa yun ni siya mahuman og suka. Kaluod. Ay, kaluod gid paminawon nga kanang bayhana ang akong gikauban sa tibuok gabi. Hindi na ako may imagine, di na ako may imagine. Naunsa ka na diha, oy! Pahawa sa di, ay! Pahawa na! Makalagot ba, ay, makalagot yun, makalagot. Hindi kin mawa sa una-una. Basta maguna-una ko, kasukaon ko.
Pida ba eh. Nga nung nagpada, magi ko sa kong gibati eh. Nga nung masaging niinom pa magigog daghan kagabi eh. Ah! Ah! Magkalagot pa eh. Magkalagot ka na naon. Naglagot ko ng bayana. Kung sa may angin akong buhato ni niya, nanganti ko nga ako siyang patyon. Kung makita ko siya pag-usapa. Pero may mga kaila siya nga tuwas-kawas. Pagkalagot gid ay. Makalagot ba ining kahimtang oy. Ah! Oh, Nagtapis ka man lagi gihapong to, Alya. pida nga nung isod magay. Di ba, gipapahawa naman ka? Ikaw ba, kumuton tamang karon. Uy, Hoy, basa pa nga kung sininang imong gilaban ha? Nga nang imo man sa gilaban? oh, Pida ay di na pa ni masuko masulo. na noon. Nga na masuko, man ka nga. May nun na, ako nang gilabahan. Gilabahan na ako, kaya imo ba nang gisukaan? Salbahisa giday ni mo, no? Oh. Ini magpasalamat ka nga sa kaayuhan niya ako nahimo nimo. Suko-suko ka man noon. Nabalaka ba ya ako kay misinggit man kasud sa banyo. Ngano di ay? Pero di ay. Nga dudes mata ni mo. Kaayo ba ni mo pusngagan oy. Uy, ayo in town, uy, kay mosamot ka api kining akong naong. Ah, Nganong gitutukan mo ko nimog sama ana? Lain kay gag tinutukan ako do. Mura kog mahilis. Hala, nihangos ka? Hala ka diha. Ganaan kay ko sa unsa may naa si huna. Kamausap iya kong mubahas og hangos do. Mahini kay pulos ta na sa presence of mind. Di ka nagyudhubog aning higayuna. paghilo ma. Tubagan nga akong pangutanan nimo. Unsa mo gitumong mo sa akong kinabuhi? Ha? Unsa pa nga mga kadaot sa akong kinabuhi ang imong mga gipang plano? Hala, oy. Unsa? Hala, oy. Di in taon ko engineer nga kamaong mo plano, oy. Og di sab ko leader sa sindikato nga makamaong mo plano kung unsa ang paghimo sa krimen. Kuan lang kanang... Kinsa mo gyud ka? Ay, Kinsa ka? I'm Carla Bayaton. I'm 22 years old. Oh. I always live in Carbon Market, Cebu City. My talents are singing and dancing. And I know how to act too. I'm proud to say that I am the best okay vendor in the whole Carbon. Oh. I am a good convincer for customers. And our competitors is the business knows me very well. They can beat me to the top of our sales. Dami abi ani mong tampalungon eh. Huh. Ukay-ukay vendor ka des carbon. Yes, and I am proud to admit that. Mighty Elvira, the one matured you see outside, who is outside now is my boss. She loves me because of me. Because of me, she get rich. We have high sales because of me. Ug nganong gisunod-sunuran man ko nimo? It's because, kuan kanang... Oh, ana kay English nga makuha, no? English, eh. Oh, naglisod ka nag-in-English. Bisayaan na lang day. Bisaya man kag naong. Naglisod-lisod pa man kasi mong galingon eh. Ay, inani. Bisaya! Oo, lagi. Inani di Bisaya og naong. Kuan man good. Ingon ani ni ang story. Sa story. Taas kay ni ha. Taas kay ni nga story ha. Paminaw og maayo. Oh. Adik novel reader ko. Daghan kay kong novel sa bay. Og ang last na kong gibasa karon, kuan, katong novel ba nga last na kong gibasa, nindot kay tog story. Murag sama nako ba nga naibog nimo. Mura-mura ba og Beauty and the Beast? Og nahitabo nga ang lalaki nga karakter sa novel nga akong gi-imagine. Sama gyud sa imong naong sa diyang nakita ti ka nga nagdrama sa Carbon. Daan pa ko. Daan di ka bag-o. Magilom! Ay, wala, oo, lagi. Mauto nga, gipangita ti ka sa tanang suok sa kalibutan. Kalisbutan na noon. Pero, na-discourage naman unta ako nga, nahibawang may gwapa kang uyab. Labi na nga, nagka-problema si T. Elvira sa iyang uyab nga si Derek. Unsa?
Dili ikaw ha. Nahibaw kong dili ikaw. Mas gwapo pasab ka sa uyab ni ti Elvira. Uy, nga Derek sad ang pangan. Unsay... Maula gito. Gikalimta na unta na ako sa dayon. Gikalimta na unta tika. Gipapahuway na nako akong kasing-kasing. Akong kasing-kasing ug unahuna sa pagunahuna nimo. Ug gihinay-hinay sa pagdawat nga di na gyud ka mahimong maako. Apan unsa ba oy? Solmit gud tingalita kay nagkakita man ta pag-usab. Tarong kong... Pagtarong na yung Miss Noltiana. Tarong kong naminaw ni mo, ha? Mong tarong ako sa pag-istorya. Kay nagtarong bitaw ko, naghiwi dito gistorya. Tarong na, ha? Sige, padayon. Mauto, unsay mong gusto ka nang panamurag tang nagpadagsuwat? Gusto ka pusngagan, tika? Ay, dili lagi oy. O sige padayon, gi-focus na unta nako ang atensyon sa pagtabang ni ti Elvira. Sa iyang problema ba sa iyang batanong uyab nga babaero, hukukiro. Gipangurtahan lang si ate? May lang ni ate kung may pangayoon. Magbuwag naman ta sila ba? Nagbuwag naman ta sila. Dahil nag-uli. Noon sa paggitulis naman ni noon si ate, nagidapa ang mahalong sakyanan ni ti Elvira. Ug dayon, nabalitaan na lang ni ti Elvira nga magpakasal na ni siyang batanong uyab. Mau ba? Kinsay pangahan sa iyong uyab? Derek Sablagi. Maong sa dihang nakakita akong may nagpapublish sa mantalaan nga magpakasal nga ginganlan og Derek, akong gitago ang newspaper. Gitiman-an ako ang pizza sa kasal ug asa iheld nga simbahan ang kasal, ako nang gipagtiman-an. Ug na-shock na lang ko sa dihang ikaw akong nakita sa simbahan. Nasayop di ay ko. Oh. Dili di ay ikaw nga Derek. Long story no? Pita pa yoy. Kadako bayag sa ni mo na ako, eh. Uy, di ba yun tantong dako ha? Kay, nasayop raman ko. Mato'y matawag nga mistaken identity. Usa? Oo, kay uwamon ko may baong ikaw dito be. Pero maulagi na giingon ko nimo nga, we are destined to each other. Kay, waman madayon nimong kasal. Kita gid tingay no? Saba niya. Kitas mata ni mo. Distin sa mata ni mo. Ayo, nagkukasuko na ko. Good. Sorry Pigdan na, mo. oy. Pasiluan na lang ko. Say lua. Hoy, paminaw, Oh. Kinahanglang mag-public apology ka. Og mangayo kag pasaylo at tubangan sa akong girlfriend. Kasabot ka? Hala ka, malditer ba ato imong uyab, oy? Usa si Maldita. Pero, nganong nahibaw di kang ako ang naglawgaw sa inyong kasal, oy? Nakaila di ka na ako atong higayon na? Ha? Yes, tita. Yes. Kung magkita mi, tita. Ako na sultan si Bro Derek. Okay, tita. Bye. Ang mami ni Bro Derek. Mamalik lang ko nun sa States. Sa pagkibaw nila nga. Milad ka nagbalik sa Australia ang pamilya ni Hart. Uguban si Hart. Nga sa ato ba? Wala kay kasal nga mahitabo. Bida sa Miss Bro Derek, eh. Ano man todo man siya magpakita sa ginikanan? Humanwa madayon ang iyang kasal. Gi-off pa ganyan iyang cellphone. Balik ko ko dun sa hotel. Palibak eh. Gi-off na din niya iyang cellphone. Hello, bro. Bro, sakpan na akong maidlas, bro. Ha? Kinsa ba? Ha? Bro Derek? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!